Hello and welcome to our program this afternoon mga kaigsunan. Today is April 29 to 2020. We're going to have a short talk about sa ato ang 100 days of prayer. And before tayo proceed sa ato ang lesson and ato nga ma-learn this afternoon, please don't forget to subscribe to our channel, Jeff Daily Talks. This is Chito Belmonte and we're going to talk about a wonderful message. Okay, thank you for subscribing and clicking the like button and also the notification bell. Now, sa ato ang message karon regarding sa ato nga 100 days of prayer tungod kay ang Seventh-day Adventist Church nagkandak ani nga program para sa ato ang mga kaigsunan, this 100 days of prayer. And I would like to share with you this moment mga kaigsunan about a very important message na makapa-inspire kayo nato. It's about this ECQ, is about the crisis that we're going to have, that we have experienced today. Mauna na, importante kayo na listen up and ato ma-learn karon ang ato ang lesson, ato ang isgutan karon nga taknaan. I'd like to share with you sa ato ang pag-study karon and open your Bible so we can discuss about sa ipag-isgutan ni Paul diha sa sinulat niya sa Romans chapter 13 verse 1. I repeat, Romans chapter 13 verse 1. Nag-encourage si Paul na to regarding sa atong pag-gobyerno, regarding sa atong mga authorities. Nag-ingon din, let every person be subject to the governing authorities. I repeat, let every person be subject to governing authorities. So, mo na yung padasig ka na ito mga kaigsunan. Nakita, under mata sa certain nga pag-gobyerno karon, mo na nga atong tumanon sa lugod sa mga lagda, ilang mga ordinansa na ilang ipahigayon sa atong mga lugar, atong po na tumanon. Kaya mo encourage po nato ni Paul na iyahan na gisuwat sa Romans chapter 13 verse 1. And proceed sa ko sa another letter niya na gisuwat ni Peter sa 1 Peter chapter 2 verse 13. I repeat, 1 Peter chapter 2 verse 13, nag-ingon niya in relation gyapon sa gisulti ni Paul regarding sa mga authorities. Be subject for the Lord's sake to every human institution. Meaning to say authority ang isgutan ani mga kaigsunan. Now, makakita mo sa nagkalain-lain ng mga video sa multimedia. It's very unfortunate kayo na sa atong nasod lang sa Pilipinas lang. It's very unfortunate kayo na daghan jud kayo ang maka-violate nato na ato ang mga kaigsunan na in spite sa mga gipanghatag ng mga ordinansa sa gobyerno, daghan gyapon kay ang dili gigatuman na sugal, inom, tari at so on. Kibaw ko anak kamo nakakita mo sa mga videos na ilaha nga ipakita nga naka-violate kayo sila. It's very unfortunate yung kayo nga ato ang makita nito. Mao na nag-iingon ni Paul sa Romans chapter 13 verse 1, let every person, I repeat let every person be subject to the governing authorities. Governing authorities. Mao na nga kita kay na ato nga gobyerno karon daghan man jud kay sila gipang-implement ng mga balakon ato ra sa hangin nato, ato ra sa sila, ato ra sa tubanon kay ngano dili sa dalim kung kita sa ilang nahimutangan dili lalim mao na nga ato lang gi-encourage ka itong mga kaigsunan na total dili man siya pero amintigid nga paghitabo na to ihimo ni sa gobyerno alam po sa ato nga kayuhan. Now akong usbon po sa laing nga text nga atong basahon nga gi-encourage po nato ni Paul sa 1 Peter chapter 2 verse 13 ingon diha, be subject for the Lord's sake to every institution. For the Lord's sake, mga higalag, mga igsunan, atong tumanon ang gihatag ng mga
balaod sa ato ang gobyerno. Now, I'm sure napoy mo ingon nato nga, ang gobyerno karon mao ni, mao na, ang gobyerno karon mao ni, mao na. Pero dili gyud nato sa mabaso sa tungod kay naamangguta sa sitwasyon karon nga nagdumala sa mga balaod tao sa pareha nato. Wa maguta sa theocracy, rabag ang direct kita sa Ginoo nga mga niya og kaalam, ng authority, diha kita magkuha kay basis balaod. Dili mo parehas panahon ni Moses nga ang command ngadto sa Ginoo iagi ni Moses niya from Moses iadto niya sa mga Israelites. Mao na ngayon nga pagi o unsay gusto sa Ginoo nga ipa-implement nga balaod through Moses. Iya sa gyud nga i-share ni Moses kung unsa to gusto sa Ginoo. Yang kanang command dili kay kang Moses na, kundi gikan gyud sa Ginoo. Mao na theocracy. Sa atong panahon karon, wa naman ta naron nga panahon na. Ang himo karon sa Ginoo, gidelegate niya ang gobyerno para mo manage nato. Mao na nga kay bawo ko nga at the back of your mind naagi mo sa mga hininaing nasa gyud mo makita sa paggobyerno ng Morodi sa bawo. Kay bawo ko anak kung sa mga nagtanda. And yet dili po sa tanang panahon mga kaigsunan no nga ato po taon silang i-violate kay para maguna nato labi na karon sa atong crisis karon kay COVID-19 nga nasayon ta kung unsa gid ni kayo ka seryoso sa maong pandemic nato nya boto na dili na ba kay Pilipinas ray na naka-experience ani nga pandemic kundi tibok kalibutan mao kita nang gihanlag pandemic tungod kay global ang maong sakit mao nga virus nga nihit sa ato ang tibok kalibutan mao na nga giawag ko ni Paul na let every person be subject to authorities meaning ato sa sila tumanod sad di na sa tamang sige patakadlaan sa buhay hinungdan di na sa tapasigig himong mga activities nga kamrong against kay bitaw kay sa atong authorities mao ra gyud hangyo ni Paul ginato kay by the time nga ato nang himuon naa gyud sanction naa sa gyud mga silot nga ato ang maangkon kung ato na mobile nya mao sa giingon sa diri sa 1 Peter chapter 2 verse 13 na be subject to Lord's for the Lord's sake ato ginang himuon sa mao na nga gi-encourage nato sa ato ang 100 days of prayer nga let us follow po sa gi-advise po ni Paul kanako tanan nga let's be subject to the governing authorities po. Okay, now I'd like to quote po sa sinulat ni Ellen White sa Selected Messages book 1 page 216 ang advice po ni Ellen White kanako tanan. Selected Messages, Book 1, page 216. Ang advice ni Ellen White na ingon dito. As the supreme ruler of the universe, God has ordained law for the government not only of all living beings, but of all the operations of nature. Everything, whether great or small, animate or inanimate, is under fixed laws which cannot be disregarded. But while everything in nature is governed by natural law, man alone, as an intelligent being capable of understanding its requirements, is amenable to moral law. To man alone, the crowning work of His creation, God has given us a conscience to realize the sacred claims of the divine law and a heart capable of loving it as holy, just, and good. And of a man, prompt and perfect obedience is required. Yet God does not compel him to obey. He is left a free moral agent. Selected Messages, Book 1, page 216. So even si Ellen White, nag-auhag sa ginato na naagitay mga laws po nga gipatuman po sa iyang panahon. And even ang Ginoo na po siya gipatuman po mga balaod sa nato. So remember, ingon niya din, human being is a free moral agent na mutabang sa pag-implement sa ito ang balaod. So mao na nga, hindi sa ito kalibutan karon ato sa giyaw itong magigsunan nga ito sa tao nga tumangon po ang ito ang ipangkuhat sa ito ang ipa-implement sa ito. Okay. Now, focus ron sa ito ang mga prayer po. First, ato i-consider, i-include sa inyong pag-ampo atong mga frontliners. Dili gyud ang mga frontliners gino. Ato sila i-consider po na para matabangan nato sila. Second po nato nga mga i-appeal sa pag-ampo is nato akong mga kaigsunan na sa mga church members and even all of us nga nakinahanglan din sa itong pag-ampo nga maka-maintain lang kita sa gipanghatag ng ordinansa sa atong gobyerno nga atong masunod lang yun ang kini nga mao nga mga
balaod nga ilang hatag nato sa tuwa. Inuwi para ra gini nato. And third is atong tagaan po natong focus ang nato nga pag-ampo sa atong health. Kasayod ko nga dayon ba nato nga nanay mga balatian to kay dili mo gud ta kalikay nga dili ta gawas-gawas bila ka mga adlaw mao na nga nanapoy gipamati pud karon ng uban. So salamat kayo. Naninintak na makahimo kita sa pagbantay sa pag-amping sa atong mga balaod ug labaw sa tanan atong i-focus sa atong 100 days of prayer. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ayaw kalimot sa pag-subscribe ug pag-like sa atong button para sa upcoming na videos. Daghang salamat.